Ang bugo ug ang bright magkinastahanay. Uy, bugo! Sanay ta! Kung di ka katubag sa akong pangutana, tagaan kog 5. Kung di ko katubag sa akong pangutana, tagaan tag 100. Wow! Kanara day. Pila ka buok isla sa Pilipinas? Di ko makatubag. Sige, ako na pud. Unsa na hayop? May lima ka buok tiil, duha ka buok o, tulo ka buok ikog. Napuyo sa Paris. Ug wala katubag ang bright. Ug nihatag na lang siya 100 sa bugo. Unsa man day tubag? Ambot sad, wa ko kibaw. Ug ang bugo nihatag og 5.